Istoryang katao-anan, istoryang walay hinungdan, makatagbaw, makalipay, makawagtang sa kalaay busa. I-subscribe me undo, o i-follow me inday, ang tris buhag-hag kaninyo muli bye. Isa may na istoryang katao-anan na sabi. Asa na Ako pre. Ay, kasan? Oh, yate. Ay, ate. Siguro kakatawa mo yan. Ay, siguro di mo makatawa o maligaw mo na akong istorya. Basta makatawa mo yan, ha? Siguro lagi. Sige. Basta na yung mga istorya katawanan. Si Mana pre. Ah. Atong wa ko ka-shooting ninyo. Oh. Dito manggugko og si Buso. Sa Cebu. Cebuso dito sa Manila. Si Buso sa Manila. Natawa kita kay si Buso niya sa Manila. Dito gud sa si Buso pre. Ah. Di basta-basta makasuo dito pre. Ano man? Kay naman na di ay dito'y gwardiya. Natural kay Cebuso ganito na yun ay gwardya. Ug doon na po siya unggoy. Lagi na unggoy, pre. Unggoy din eh. Gani, isa po ta sa Cebuso. Tan-aw sa kana ko. Di, siyempre, mo tanaw yung istorya man ta. Oo, Kita man naging sa istorya man. Sus, dito si Buso pre, di ka mo tuo pre. Pag abot dito pre, di palista man dahil na akong pangalan. Sa gwardya? Dili, sa unggoy. Sa unggoy, kamao na mo. Kamao na mo suwat ang unggoy dito, pre. Kamao! Ang unggoy rin, kamao mo musista. Pag abot dito pre, mo tungab, gilamano pa ko. Sa unggoy. Dili, sa gwardiya. Sa gwardya, guys. Tawag. Ang karat. Pag abot dito pre, di ka mo tuo pre. Kusuga lagi mamaak pre. Ang gwardya. Dili, ang unggoy. Ako mo tan-aw mo. Nindot na ba kay uniforme dito pre? Ang unggoy? Dili, ang gwardiya. Mao to nga sus, mo to isod pre. Kay iyang ko gilalam. Pag human dito pre. Kusuga lagi ni kaon pre. Ang gwardya. Ang unggoy. Ang unggoy, Kaya pre. Kaon mo lang unggoy. Karon. Sus karon pre, gisawan pre, gisawan. Gisawan bitaw na pre. Bisawaan sa gwardya? Dili sa unggoy. Mauto ako. Nagtanaw ko pre. Bayad ko. Ipapulta ko niya og 50 pesos pre sa unggoy. Dili sa gwardya. Paghuman pre. Moto pagpulta na ko 50 pesos, isul ko to dako kay halwa. Sus, giapir ko pre Sa gwardya. dili sa unggoy. Unya pre. Moto nga padayon lagi ko. Kaya nako, nakidua-dua siya nako. Ang unggoy yun, ang unggoy na, pre. Ang unggoy. Paghuman yung pre, lipay kay ko pre kay nakidua-dua ako siya nako pre. Moto nga iya kong ipapicturan. Sa unggoy. Sa unggoy, dili sa gwardya. Sa gwardya. Ipapicture siya nako pre. Pag magpapicture na nako pre, di ka mo to pre. Pakon bitaw ko pre. Sa gwardya. Dili sa unggoy. Sa unggoy. Gusto nga pumaak ang unggoy pre. Moto nga. Pagpaak sa unggoy pre. Nisagit ko agay. Moto gitabangan ko. Sa unggoy. Dili sa gwardya. Ako magtabang sa gwardya pre. Sus, moto giibot sa gwardya pre. Ako magpibot gwardya pre. Sus, gambat bitaw akong lubot. Sa gwardya. Dili sa unggoy. Isa pre. Ano nga? Ngano man gyud nga? Og kanto sa gwardiya ato niya. Og sari sa unggoy nganong ari mo gyud ka nako tanaw. Hindi ko, pre. Bantay sa kung ano ato di kang mutan. Sa may tanaw naman ako ri ay. Gwardya. Unggoy. Pamunlay panganta daw. Istorya mga ni komedya to pagkatawa mga ni. Istorya mga pagkatawa. Isa may ganaan mo katawa ka mo ran duha. Mga pagkatawa mo duha. Asa ka, pre? Pagkitaan mo sa unggoy. Wato na ko sa unggoy.